Mayong butag kanatong tanan uban ning Santos nga misa atong basangon kining mga musunod. Misa pasalamat alang sa 30th wedding anniversary ug sa tanang grasya nga nadawat. Pamisa usab alang sa tanang kalag sa purgatorio. Alang sa kalag ni Jairus Jun Alejandria nagpamisa Daisy Ponce and family. Misa pasalamat sa Santissima Trinidad kang Mama Mary, Senyor Santo Niño, ug sa mga anghel ug santos ug santas nga tanan nagpamisa Agustina Sinarilios. Pamisa alang sa kalag ni Julieta Escarda sa iyang ika-4th death anniversary. Nagpamisa Julieto Escarda. Misa pasalamat sa mga grasya nga nadawat sa pagsaulog sa adlaw na tawhan. Misa alang sa kalag nila ni Rene Hermosissima, Floro ug Leonela Ponce, Pantaleon ug Corazon Arisquilities. Halad ni Renjo Hermosissima. Alang sa kalag ni Emiliano Diaz, nagpamisa Rayman Olivar. 23rd birthday ni Rizel Villuria, nagpamisa Rizel Villuria and family. Alang sa kalag ni Leonelio Villarmino, nagpamisa Teresa Villarmino ug mga igsuon. Sa kalag ni Filomena Ortiz Sarda, nagpamisa bana ug mga anak. Sa kalag ni Julita Laluna, nagpamisa Napoleon Escarda ug mga anak. Pasalamat sa ika-26th wedding anniversary, nagpamisa Aileen Anmundo Tanyesa. Alang ni Canilo Lopez, Emiliana Deri Lorenza, ug kalangatanan sa purgatorio, nagpamisa Trinidad Lopez. Pasalamat sa Mother of Perpetual Help, Santo Niño, Santa Filomena, Holy Spirit, ug tanang santos ug santas nagpamisa Trinidad Lopez. Sa kalag ni Julieta Laluna Escarda, nagpamisa Anthony Escarda. Sa kalag ni Dolores Lugagay, Bernardo Aldava Senior, Bernardo Aldava Jr., Feliciana Montisa, nagpamisa Mario Mercy Ritardo. Alang ni Emiliano Diaz, nagpamisa Inidina Olivar. Sa kalag ni Emiliano Olivar, nagpamisa Frank Olivar. Kalag ni John Vergil Hernan, nagpamisa Hernan family. Sa kalag ni Benjamin Fernandez, nagpamisa Marites Tenipuro. Misa pasalamat sa magrasyang nadawat, naghalad Emma Claudio ug pamilya. Pamisa sa kalag ni Gavino Susada Senior, Rubina Pulbos, nagpamisa Junior Andrine Susada. Misa sa kalag ni Fabian Lagrunio ug pamisa sa tanang mga santos sa San Isidro Labrador, nagpamisa Andre Junior Susada. Misa alang sa kalag nila ni Florentino Ricaborda, Milquiades Huluyohoy, Gloria Catalino de Gracia Huluyohoy, Fibris Datoy, Proctoso Sofromida Manzanades, Sofronio Antonia Josefina Israelia ang itong tanang kalag sa purgatorio nga walay naghandom, nagpamisa Hansel Andrea Ria Huluyohoy. Misa sa kalag ni Jason Wilma Florentino Siriaca, Jesus Senior, Jesus Junior, Arman Milagros Clinton, Maria Ninia Ana Resencia Pausto, nagpamisa Marites Tenipuro. Alang sa kalag ni Agustin Ordiniesa Senior, nagpamisa Viola Anjonjon Ordiniesa. Alang sa kalag ni Constancia Ortiz, Santiago Emiliano, ug tanang kalag sa purgatorio, nagpamisa Jesuna Greymar Olivar. Alang ni Apolinar Fidela Alfredo Cecilia Aurelio Patricia Exaltacion Ana Isidro Virginia, nagpamisa Tabuadas family. Misa sa Dios Amahan, sa mga grasya nga nadawat, Mama Mary, Senyor Santo Niño, San Vicente, Santa Cruz, ug ubang mga santos o santas, nagpamisa Juan Anolita Pantinopoli and family. Pamisa sa tanang mga santos San Antonio, nagpamisa Richard Calderon. Sa kalag sa purgatorio, ilabi na ang kalag ni Clemente Caban Senior,
Baby Virginia Clemente Jr. Alejandro Marciana Fernando Filomena halad ni Jesus Virginia Caballes and family. Alang sa kalag ni Rosindo Kaman naghalad Virginia Kaman. Sa kalag ni Emilio Caballes Sr. Inara Alicio Edwin Emilio Jr. Virginia Filimon Martina Soilo Timotia halad ni Jesus Virginia Caballes and family. Thanksgiving Mass of Rio Akashi, who celebrating his birthday today. Upag-ampo alang sa Dios, Espiritu Santo, Mama Mary, Santo Niño, sa tanang santos o santas na tanan. Alang sa kalag sa purgatorio, ilabi na ang kalag ni Franklin La Rosa o Benjamin Heraldizo. Nagpamisa, Loida Akashi. Sa kalag ni Lolita Engracia, Manuel Diego Guillermo Buenaventura, Florencia Bibian, Saturnina, mga Angeles Ninia Sidaya. Naghalad Juji and Flor Badelio and Sidaya family. Pasalamat San Vicente Ferrer, San Roque, Santo Niño, San Antonio de Padua, San Miguel Arcangel, Virgen sa Pilar, Santa Filomena, Virgen sa Mungi, San Isidro Labrador, Santa Cruz, Virgen sa Remedios. Halad ni Juji and Flor Badelio and Sidaya family. Alan ni Pantaleon, Maxima, Aurelio Emerita, Celerino, Esmeraldo, Luis, Florencia, Benito, Agapita. Halad ni Joji and Flor Padillo Sidaya family. Sa kalag ni Jonisia Cuestas, Filomeno, Gonzalo, Dolores, ng tanang kalag sa purgatorio, nagpamisa, Aida, Salupre and family. Alang sa kalag ni Candida Vatiliano, Rone, Francisco, Joseph, John Paul, Jonisia Filomeno Cuestas, nagpamisa, Juan Anolita Patinocle and family. Pamisa sa kalag ni Pastor Honoria Geogracias Senior, Dorotea Regina Poreza, Ireneo Jesus Isabelo Geogracias Junior, Gladys Lucila Gilaria, Samuel Remedios, Felixberto, Cristituta, Joy Ray, Margarita, Margarito, Ramon, tanang kalag, nagpamisa, Desiree Estomago. Alang sa kalag ni Leovihilda o Galiho Sirenio Senior. Misa pasalamat sa mga grasya na dawat, karong adlaw sa mayong panglawas, sa akong pamilya, sa Santissima Trinidad, sa tanang mga santos nagpamisa, Aida, Salupre and family. Misa alang pasalamat sa grasya, kalakasan at kaligtasan, pamisa alang sa mga paring tagaan sa ilang mayong panglawas, pamisa alang sa tanang mga masakiton, nagpasalamat parokyano. Misa alang sa kalag ni David Po Senior, Ray Alicaya o Marcela Agustin, ni Milagros Renato o tanang kalag sa purgatorio, gikan sa Alicaya family. Galang sa tagsa-tagsa na ito ka-intensyon o galang sa tanang mga kalag, ilabi na ang kalimtan. Daghang salamat at mayong puntag ka natong tanan. San Miguel Arcangel, panalipdi kami sa gubat. Mahimo kang among daming, batok sa mga kadautan, o salitag sa yawon. Kapuson unta sila sa Ginoo, nangamuyo kami. O prinsipe sa mga langit ng hukbo, pinaagi sa imong Diyos ng gahong, itambok sa impyerno si Satanas, ugang kanang daotang espiritu, nga naglibot-libot sa yuta, nangita sa kapilihan sa mga kalab, maghari unta si Kristo, sa among kasing-kasing, sa among kabanayan, ug sa tanang dapit sa kalibutan, karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Ginoong Jesus, ako imuha, ug ang tanan nga ako imuha. Pinaagi ni Maria, imong balaan nga inahan. Diyos no matutudlo,
Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa itong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Diyos ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sab kaninyo. Maghinusok kita sa atong mga sala aron mahimo kitang andam ug sa ulog dining santos na misa. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan pasayloon sa ato mga sala ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhi nga dayon. Amen. Mag-ampo kita. Ang imong espiritu nangamuyo kami Ginoo. Makusganong magbubuunta kanamo sa espirituhanong gasa. Aron ihatag kanamo ang panghuna-huna nga magapahimuot kanimo ug magpasubay kanamo sa imong kabubuton. Pinaagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang komandante buot mutino kung unsa gayud ang sumbong sa mga Hudiyo batok kang Pablo. Busa pagkasunod adlaw gipatangtang niya ang mga kadina ni Pablo o gipatigom niya ang mga kadagkuan sa mga pare ug ang tibuok labawng hukmanan. Unya gidala niya si Pablo o gipatubang kanila. Pagkasayod ni Pablo nga may mga Sadusiyo o mga Parisiyo dito, miingon siya sa kusog nga tingog ngadto sa labang hukmanan. Mga igsuon, ako Parisiyo ug anak pagayod sa usa ka Parisiyo. Gipatubang ako dinhi tungod kay nagtuo ako nga banhawon ang mga patay. Sa pagsulti gayud niya niini, ang mga Parisiyo ug ang mga Sadusiyo nagkalalis ug nabahin ang pundok. Kay ang mga Sadusiyo gud nag-ingon man nga ang mga patay dili banhawon ug nawalay mga anghel ug mga espiritu. Apan ang mga Parisiyo nagtuo niining tanan. Misamot ang panaglalis ug ang pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga sakop sa pundok sa mga Parisiyo. Mitindog ug mitutol pag-ayo nga nag-ingon. Wala kami nakitang buhat nga daotan ni ining tawhana. Tingalig may espiritu o anghel nga nagsulti gayud kaniya. Ang panaglalis miinit pag-ayo ug tungod niini ang komandante nahadlo nga kunis-kunison nila si Pablo. Busa gipakanaog niya ang mga sundalo aron pagkuha kang Pablo ug pagdala kaniya ngadto sa kwartel. Nianang pagkagabii
ang Ginoo mitungha, tupad kang Pablo og miingon. Ayaw kahadlok, ingon nga nagsaksi ka kanako dinhi sa Jerusalem. Musaksi ka usab kanako didto sa Roma. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bantay ako, Diyos, kay ikaw ang akong gilauman. Bantay ako, Diyos, kay ikaw ang akong gilauman. Bantay ako, Diyos, kay nagadangupak ko kanimo. Nagaingon ako sa Ginoo, ikaw ang akong Ginoo. O Ginoo ang akong bahin, ug akong kupang. Ikaw ang nagalikon sa akong swerte. Bantay ako, Diyos, kay ikaw ang akong gilauman. Daikon ko ang Ginoo nga nagatambag kanako. Bisan sa gabi nagapahimang kanako ang akong kasing-kasing. Gibutang ko ang Ginoo kanunay sa akong atubangan. Una na siya sa akong tuo, wala ko'y kahadlukan. Bantay ako, Diyos, kay ikaw ang akong gilauman. Usang akong kasing-kasing nalipay, ug ang akong kalag nagsadya. Ang ako usab nga lawas nagapadayon diha sa pagsalin. Kay dili nimo biyan ang akong kalag ngadto sa kahilatman. Nimo tugot kang ang imong butang alagad madunot. Bantay ako, Diyos, kay ikaw ang akong gilauman. Pakitaon mo ako sa dalan sa kinabuhi. Sa bugos nga kasadya diha sa imong atubangan. Ang kalipayan sa imong kamot nga tuo, hangtod sa kahangturan. Bantay ako, Diyos, kay ikaw ang akong gilauman. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Malang sugo mo, tanang adlaw ihandong ko. O Ginoo, langdang ko sa sugo mo.
Pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus niyahat sa langit ug miingon, wala ako mag-ampo alang lamang kanila, kundili alang usab niadtong mutuo kanako tungod sa ilang mensahe. Nag-ampo ako nga mausa unta sila. Amahan, mausa unta sila, dini kanato ingon nga ikaw ania kanako ug ako anaa kanimo. Aron motuo ang kalibutan nga ikaw mao'y nagpadala kanako. Gihatagan ko sila sa samang dungog nga imong gihatag kanako, aron sila mausa ingon nga ikaw ug ako usara. Ako ana kanila ug ikaw aniya kanako, aron sila mausa gayud ug sa ingon masayod ang kalibutan nga ikaw ang nagpadala kanako ug nga nahigugma ka kanila ingon nga ikaw nahigugma kanako. Amahan, gihatag mo sila kanako ug buot ko nga bisan asa ako atoa usab sila aron makakita sila sa akong himaya, ang himaya nga imong gihatag kanako kay nahigugma ka man kanako bisan sa wala pa buhata ang kalibutan. Amahan nga matarong ang kalibutan wala makaila kanimo, apan na kaila ako kanimo ug kini sila nasayod nga ikaw ang nagpadala kanako. Gipaila ko ikaw kanila ug kini akong padayonon pagbuhat aron mabatunan usab nila ang imong gugma alang kanako ug magpuyo usab ako diha kanila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kining Ebanghelyo karon mao ni ang nahitabo sa nagkaduol na ang kamatayon sa atong Ginoo. Unya kining Ebanghelyo nga karon mao gibasa practically nagampo ang atong Ginoo ngadto sa iyang amahan. Prayer ni siya gikan ni Jesus. Unya ang nagkanindot ani nga prayer gikan niya kay nagigsulti man siya sa amahan, iyang giingnan ang amahan nga ang iyang gihangyo nga ang mga tao patod pa niya that they may be one as you and I are one. Mo'y pag-ampo sa itong Ginoo nga magkahiusa ang tanan sama nga siya ug ang amahan usara. Pero nasayo naman ta daan nga sa bago pa lang manggani ang Kristyanismo bago pa nga likayag sa langit ang atong Ginoo. Nahitabo man dayon ang daghan nga mga friction, daghan nga mga lalis sa mga Hudeo. Gani dihay ang una galing martir si Esteban na hitabo man nga na martir to siya. Di may panaglalis sa mga Kristiyanos o sa mga pagano. Hangtod na gibato si Esteban. Dayon dihay panahon nga nagkalalis kay nagbagulbol ang mga biyuda nga wala sila katagay sa husto nga para nila. Murabang para nila na nakulangan sila, wala sila matagay saktong pagtagad sa mga apostoles. Mao nga nireklamo sila hangtod nga ang apostoles kay naminaw man sila sa yangukmo sa mga biyuda. Naghimo sila paagi nga maatiman ang mga biyuda. Mao nga naghimo sila adto mga diakono, una mga diakono sila si Proclo, si Nicolas kagud. Nagadto sila ang ilang gihimo nga diakono. Dayon ni abot ang panahon nga diyan apoy lalis. Diyan naglalis na po sila nga dawaton ba nila ang mga dili tinuli? Ila bang palagputon ang atong mga matuhuon nga dili tinuli? Ila ba itong paipunon sa bago nga simbahan? Naglalis sila. Pero nasulban kay dihay pa nagtigom nga nahitabo
nga tungod sa ilang pagpanglingkod, pagistorya, pagdialog, pagsulbad sa mga problema, nasulbad yun ang mga problema. Kaya karon san dinhi sa una nga pagbasa, giistoryahan ko ta dinhi nga bahin sa panahon ni San Pablo. Nga si San Pablo, daghan ang naglagot niya nga mga Hudyo, daghan nisukbong niya bahin. Otong hangtod nagiabot sa dito sa kuan, murtag sa ato apa korte, abot sa korte. Mo daw nga dito tanaw ni Pablo, uy daidak ang Saduceo, nasa idak ang Pariseo. Mo daw nga nakamatpon man si San Pablo nga naa ni mga tawhana. Mo daw niingon siya nga, ako sa Pariseo, ako amahan Pariseo, dito ko nga dunay pagkabanhaw. Naglakot po ang Saduceo. Mao nga dihay matod pag i-describe din sa first reading nga dihay grabe nga panaglalis nga gidagan kay nila si San Pablo kay hatlok sila kunis-kunison si Pablo sa mga Saduceo. Patong dihay lalis, grabe nga lalis sa Saduceo, mga Pariseo. Patong ilang isipan si Pablo. Pero niingon man ang istorya sa first reading nga pagkagabi ko no ana giingnan man sa Ginoo ang si San Pablo nga ayaw kabalaka kay naa kunimo diha labanan taka gi-assure si Pablo sa Ginoo nga dili sabiyaan di siya pasagdan pamagaling nga ato salmo sa tuy salmo na turon. Sa bantay ako o Diyos kay ikaw man ang akong gilauman. Mga bago pagaling ayos tanan ato pang Domingo ta na giistoryahan sa Santo Papa sa iyang mensahe nga ang gikinahanglan sa tibuok kalibutan kay katong adlaw gisaulog man to ang World Communications Day adtong adlaw. O na naghiskuto communication ang Santo Papa. Mao ni laking sa panahon ni San Pablo, panahon sa mga biyuda nga ni-start ang ilang panagbangi because of the absence of good communication. Mao to'y nakaingon na dihay panaglalis. Pero nasulba ang ilang mga problema once nag-istorya sila, nagkasidapot sila na nahatagan og solusyon ng ilang mga problema. Nay, one perfect example para nako. Yato pa lang mga wala pa higit sa 20, tayo na higit sa 20. Ang atong chancellor sa Sugbo ni lingkod kuyog sa atong sa iya ni Padre Sirwell nilingkod dito niya, kasinabot sila nga inikapit sa uno, mga bli na ta. Yung pasudlo na nga doon alay distancing. No? Mo tigil kasabutan. Tayo magkasunod ang lao. By the way, may nga balita po di ayang parang kay Balo. At katubit ang IEC building na po. Ato aman to. Gihimo sa Archdiocese nga usaka kuan para sa Corintinas butangan dito sa mga nasakit sa COVID mao nay contribution sa atong Archdiocese para niining maong nga krisis sa COVID. Ya dito gibinitahan dito ang IEC kadaghan kay mga higdaanan, mura lagi hospital ang sulod sa IEC. Ibinitahan dito mayor, dito ang tiya ni Joel, dito tanan, dito si Archbishop Palma, lingkod sila, pinatawanan sila, lingkod kay sila, paminahon. Pero diha na biya ito'y sabot na, mga blina si Banin Kauno. Mura ito, pagkasunod na dilaw. Ining kahapon dito ito. Sa sumo na kay kumakuan sa maadlaw. Ni pagawas naman po og
executive order ang tiyak ni Padre Joel nga ang pasudlon sa simbahan napura kamo. Pero tato bisag pila basta naalay social distancing. Karon ang executive order nag-ingon na nga napo na lang kabuok sugod bitsa uno napura kabuok ang pasudlon sa simbahan. Muna nga kung ato ibon pare sa ko punang duha punang usa sa sakristan punang usa ni Manoy Binron punang duha sa lektor o tulo sa lektor punong na punang duha sa mukanta ila na walo na niya ang magdala sa kamera kay niingon man na ipa-live stream duha napo nandaan awa na gyud makasulod kay napo naman daan pagkanindot aning balitaan mao ni nga amo to may taning pasabton ta ni ba kay murag bisa kami magkaparit nagkayagaw ni nama mi among group chat nagkayagaw ngano man ni nga dito kiratanan ngano man ni nga karon napo naman lang askan gubuta no askan gubuta nagbawa ng big pangitan mapalit nga pusil-pusil kay para manood naman ta sa simbahan naghimo namin foot bath pero saon man na siya nga anapo ra kabok may pagmaligo lang daan way foot bath ligo na lang yun magbutang tagaliguan na diya sa buwa simbahan puslan man no diya butang tagunawanan yang ibutang yun na ito garipo ang alkohol pilar man na po kabuok no? O nga there is an absence of communication wala pag sinaptan na nakita pagaling dito niya wala mo sulti kaya pagkasunod na lang na kabuok mo na nga kita ay nang makahibalo ka na kasi inyo nga inikapit sa uno na po ra kabuok ang makasulod kay maunay order ditiya di Paris napo ra kata so ay nala why mo ni tinapo na mindaan napo nanda mausap pa ba ni dipindi og magkumbinser ba ni sila sa giingon sa Santo Papa good communication manglingkod ba ni sila ang atong pamunuan ug ang atong simbahan makasinabot ba ni sila kaha ug manglingkod di sila ug magsinabtanay pero naam ko'y dili na to kasabtan sumapas obispo sa Manila gano ang mga pabrika ang mga opisina ipangablihan naman nga doon ay 20 kabok, doon ay 30, doon ay 50 kabok, narbaho. Ablihan naman lagi. Ya, ang simbahan, napura. Kaya para nila, ang simbahan, dili essential. Dili importante para nila ang simbahan. Wala sila kadungog. Sa wali ni Padre Joel. Tutukan, dili lang at tutukan ato, ang atong panginahanglan sa atong lawas nun nga panginahanglan kung dili tagaan po o gibog aton ang atong kinabuhi na espirituhan ya puro na lang tani abli sa mga grocery puro sa mga grocery o niya abli pang pabrika yung awi simbahan naporak po o na atong ipanghidaot di nga nag-ampok tani lang ang kasinabtanay yung tani sila nga lamdagan taning nagpadagan ani nga kaning labi naning IATF ug kining mga namunuan nato nga lamdagan pud unta sa Espiritu Santo aron matagaan itong importansya nga kining yang atong buhat ini this is very essential mauni ang labing importante kay naa ta magkaos dinhi og grasya naata dinay mag-ampo para mahimutang taaning krisis. Masulbad ba ko ni pinagi sa siyensya, wala Ginoo.
Sulay ninyo, nasulban ba ko ay Ginoo. Ginawa mo ipadangat kanimo kini amo mga buyo. Busa kaming tanan mingon sa usa ka dako nga tingog sa pag-ingon. Ginoo dungga kami. Alang sa mga magtutuo, nga nagkugi pagwali alang sa kahiusahan sa simbahan, nga makalahutay unta sila sa mga pagsulay o pagpanglutos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa atong nasod, nga magmalig-on unta diha sa pagtuo o paglaom, ug nga makalingkawas na gikan niining kalisod ug kasakit nga dala niining COVID-19. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga namunuan sa atong nasod, abli unta kanunay sa lihok sa Espiritu Santo. Giyahan unta ang ilang kasing-kasing o una-una sa hukom nga langit nun, diha sa pagsulbad sa kasamtangang krisis. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga nag-antos sa managkalain-laing balatian, nga makabaton unta sila o paglaom, taliwala sa ilang mga pag-antos. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang kanatong tanan, nga mulahutay unta kita sa pag-unong sa Ebanghelyo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga nangamatay, makadangat na sila sa kabanhawan uban ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Langit ng Amahan, himuha kaming magmatinud-anon diha kanimo aron sa kanunay. Andam kami nga muunong sa imong kasuguan, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ambog-amorong kini ato sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan magkagagahom sa tanan.
Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo nangamuyo kami santos sa kining mga halad ug tapos madawat ang halad sa espirituhanong nga gasa. Maghimo kini kanamo nga tunay nga halad alang kanimo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo man na akan ninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayang ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang ayong matarong. Santos kamahan, Diyos nga tunay makagagahom sa tanan. Ang ayong matarong ngayon. Na magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit. Pinaagi na Kristo among Ginoo. Kay siya human sa iyang pagkabanhaw nagpakita sa tanan niya mga tinunan. Ug samtang nagtanaw sila mikayat nga nasa langit aron mag-ambit kami sa iyang pagka-Dios. Busa puno sa mga kalipay sa Pasko na gamaya ang katawhan sa tibok kalibutan. Ug uban sa mga angin sa langit nagasangyaw sila sa imong himaya. Duyog silang way hunong nga pag-away. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit, o yuta sa imong himaya. Hosana, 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 Hosana sa kahitasan. Santos, gadi ka Ginoo, tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ni mong espiritu ang pagsantos ng mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas udugo na Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kugalingon mi kuwas siya upan, mi pasalamat kanimo. Mibikas o bihatag niini ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang barihapon mikuha sa sakalis pasalamat kanimo pag-usap mihatag diini ngadto sa mga tinunan miingon dawata kini o panginom ka mga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bago ug tunay nga kasabutan ang dugo ngayon alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Kristo nagahalad kami kanimo mahan diningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo.
Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingbit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga mong Papa, ni Jose nga mong obispo ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyambana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, tinaagi na Jesucristo, imong anak. Tinaagi kaniya, uban kaniya, umiha kaniya, gihatagan na ganimo magagagahong amahan, diya sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Magampo kita samahan atong gabito ng mga pulong itudlo kanato sa atong manunubos. Ama namong alaga sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuwa ang imong pagpun, Dinhi sa yuda maingon sa langit, ang kalanon namo sa matakadlaw, ihatagan namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga magpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunuan sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay makaming loson sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami sa sala kanunay, mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang taong ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoo nga Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita tangatong panaginig sunay, panagdait manaa kanimo. Kordero sa Diyos nga nagawatan sa mga sala sa kalibutan, kaluoy ni kami.
ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang idapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Alang kanimo na nagtanaw nini na misa nga atong i-live stream, atong himuon alang kanimo kining act of spiritual communion. Nunot na akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hampon ko ikaw sa maganiya ka uban kanako, ug higpit kong gihikusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itukod nga ako mahibulag kanimo. Amen. Every day I sing to you with all my heart. Hear my prayer, I raise them all into your hand. Come to me and make me safe in your arms. Strengthen me to face the day for you I stand. Even if there's sadness, stay with me and fill me with your joy endlessly. Lord, help me understand to follow your commands. I entrust my life into your care. My Lord, fill me with your love, fill me with your truth, fill me with your kindness. My Lord, let your goodness shine, let me speak your truth, let me be the bearer of your love. Magampo kita. Ang nadawat nga mga misteryo na ngamuyo kami Ginoo, pinagi sa pagtudlo, makapakat-on namo kanimo, ug makaandam kanamo alang sa mga gasa sa Espiritu. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pangitang imong kaludhan, kay atong pangajion ang Oratio Imperata. Nunot nato. Diyos, among amahan, misangpit kami kanimo, nining panahon sa mong panginahanglan, nga unta mapanaligdan mo kami,
batok niining hulga sa coronavirus nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan ug nahiaguman sa daghan. Nagaliw po kami sa imong grasya alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan nining maong virus nga nagdala sa makalilisan na sakit. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nagalima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab na mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug kanila mga pribado nga mga ahensya na nangitaw kasulbaran sa maong epidemya, mahatagan unta sila sa imong Diyos nung lamdag. Nagaliw po usab kami alang kanila nga nahiagom sa maong epidemya, mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanya ka na mo ang grasya nga makahiusa kami sa pagbuhat alang sa kayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoo Jesucristo imong anak nga nagapuyong nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahagturan. Amen. Maria panamang sa mga Kristiyanos, Iyampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iyampo mo kami. San Roque, Iyampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iyampo mo kami. Santo Pedro Calungsod, Iyampo mo kami. ug mga adlaw balingwaon gyud po namo nga ma-live stream nato ang atong Santos nga misa ugma sa buntag sa samagyapong oras alas 5:30 sa buntag. Ugma ra sa gabi dunay pagpangadsi sa Santos nga Rosario adlaw nga Biyernes. Ang Ginoo man na akan ninyo, manalangin nga ninyo ang Diyos nga magagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Ang anghel sa Ginoo mipahibalog kang Maria, O nanamon siya sa lalang sa Espiritu Santo. maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iyampo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Aniha ang ulipon sa Ginoo. Matuman diri ganako sumala sa imong pulong. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iyampo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Ug ang pulong nahimong tao, O nipuyo siya uban kanako. maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iyampo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Iyampo mo kami Santa nga Inahan sa Dios, Aron mahimo kaming tako sa mga saad ni Kristo. magampo kita. Ang grasya mo nangamuyo kami kanimo Ginoo, ipabanaw sa among mga kalag, aron kami nga pinaagi sa paghibalo sa anghel, nasayod sa pagkatao ni Kristo imong anak, tungod sa iyang kasakit ug kamatayon sa krus, madala unta adto sa maniyang pagkabanhaw, pinaagi sa maong Kristo among Ginoo. Amen. Ihalada misa, dada ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Mayong buntag ug hinaot nga maghari ang pagsinabtanay.
Amen.